Kala ko motor, bago pa itong palit. Dugog anyo nila ba? 20 minutes pa man lang to. Nakuha pag datong motor nako. Antay ba og nimo agi? Oh. May tag makakwarta taron kailangan ta makadakop taron. Kinahanglan makakwarta gyud taron. Di pwede nga di ta makakwarta. Sinay motor ang paingon to na tsambahan na to bab. Basta na motor nga mo agi, parangon na to gyud. Si kinsa pa na sila. Basta wa helmet. Kanang wa helmet may siguro aha kay violation na siya. Mentang natay madakpan doon para kakwarta ta ba. Okay, nay nagpadulong oh. Ay gyud palot sa ay pangyo ah. Dito palutson. Oh, atikon lang nato ba nga manakupay ta, di man gyud ta Di manakupay. ta to. Si tahon to ni ron, si kinsa pa ni siya. Kinahanglan makakwarta gyud ta. Oh, padulong na oh. Ay palot sa gyud ah. Oh, ba yung helmet oh. Ay, kakwarta dito Ay tayo. bahala na. Pusan to ni anyo padako ang dala na to. Sus, gamay ang dala di mo. Pusan to largo pa sa di mo hatag. Nawa to. Ay, Dakop ba? Unsa man inyong trabaho dire? Dakop ba? dakop kita bitaw kang dakop ni dire. Asa helmet mo? Helmet mo. Unsa dakop wa mo mawawa na inyong gisuot to? Ikaw kabalo man kang dakop gano wa man ka nag-helmet. Wala ba jud kay mas? Kabalo ka karon nga usong COVID wa kay mas. Man multa pa kana. Ay, Ay, lisensya. Ay ko gadlok-hadlokan ninyo di Guniti ko. sa ko, Ay. guniti sa. Asan ko nimo? Ay ko gunit-gunit kabalo ko. Wa ba kay helmet? Mangwarta ra mo ana ni Dili marata. tanaw ra na ko ang Kita imong bitaw kuan. kang dakop. Wa lagi kay katungod mo pa na kabalo ko mangwarta ra gyud mo wa mo mga lingaw ba? Di pa tanaw to. Hawa dia, hawa ng dalan dia. Panaguton yung ko ninyo. Dili may mahawa. Sa. Pusa. Yatang Ha? patanawon ko nimo yung bag dili. Wa ka kwartaw dili. Unsa man dakop niyo pangwarta? Ay, Naunsa man taong ka. Dire. naog. Naog naog. Bili ni yung motor Gabi. ha. Hawa. Gabi bab. Kuatong Kuya, kuan kuya, dia. Kuatong kuan dia kay basig. Unsa man yung kinahanglan dai ninyo? Kuan jabi. Patanawon kita si mong bag. Stilan. Kwarta man imong pangayoon. Dili ka Kabalo na ko. ko jabi. Ay di pwede. Lisensya ra akong gipangita ba. Eh, si kuan. Da. Patanawon ta sa. Ha sa ba paminaw sa paminaw sa Dili ba? ka jabi ba? Hawa sa ba? Ah, dili. Paminaw sa Ay, ba ba? jabi ba? O paminaw sa ba paunaton ta mo. Kuan man ligid ron. Kabalong. Patanawon ta sa imong lisensya. Paistorya sa Ko ako ba? kay mas. Oh, nagdadala ka mas, di ka balungso. Ako'y mas biro baho. Unsa man? Gusto ko ba makikiistorya ko ninyo? Kabalo ko nga kwarta gyud inyong kuan. Kwarta inyong kinahanglan? Kwarta mo kinahanglan dire. Nanglan 100,000 dayon. Ritso. Karon dayon. Maka Lagi na ka. Nakaw na ka dayon. 100,000 karon dayon. Butang dayon. Nawara? Asa nang padakop-dakop ninyo? Alright. Ay, bawal ka kalakaw lagi di dire. lagi kakalakaw. Basta di ka mohatag og kwarta dire. Bawal di ka kalusot ng dapitan Asa diha. man ko manguha ng 100,000 karon dayon? Ingon man ka. Gila liman uroy mo na 100,000 karon dayon? Dili man sa ingon. Sala Ano mo wala? na ni Agi. 100,000 mong gipangayo para makaagay lang ka. Kay daghan man kag violation. Wa kay helmet, wa kay mask, una daw, wa kay lisensya. Ay, Ang salay ka. muagi lang lagi turon akong igaagaw dire. Helmet din Mo mo. igagaw nimo. Kwarta. Kwarta dire, pantuwa dire, basta kinsa pala Lisensya papa mo, pa nimo na. kwarta. Hey, kuan mo, wa ko'y 100,000 pero muagi ta akong igaagaw ron dire. Katunay mo hatag ninyo 100,000. Ako nadlok sa mong igagaw ha. Ingon ingna. Igagaw nimo ba? Wala, bisag unsa pa dala to, di na madlock ka. O ka na igagaw ni bisan pa ko sa idado na na. Bisan pa ko dala na. Sa kunsa dia. Bali-balian ang Inga kutong. dito. Aw. Adto ito. Ah, di talibak na raw. Pabuta. Ay, Gaw, gaw. naman din na di ay. Ay problema diri gaw. Oh, bali. Bali, pagitong ka namo unsa pagbali-bali sa imong panay gagaw ha. Pagitong ka namo. Gali gaw, dala na imong kabayo diri Tanaw gaw. lang, tanaw lang, tanaw lang. Gaw, dala na imong kabayo diri kay basig dakpon pud na nila gapil. Ali dire. Ay gaw, kay naay problema diri. Oh. Pabuta ko. Ano Ano mo gaw? Eh kabuangan ko aning mga tambay diri gaw kay Ay. gipahunat ko bisan pa daw kinsa daw kaila daw kang bali-balian daw. Unsa man nimo ni? Unsa man nimo ni? Ha? Unsa nimo ni? Gagaw nimo ni? Gaw nako. Mo na gipanghambog nimo? Gaw, ikaw bahala ni gaw, nangayog 100,000 gaw. 3,000 daw ilang ipangita. Wala man ko ana. 100,000. Oh. Sus. Tiya man na yun. Uy, 100,000 yung pangita. Ikaw, ikaw bahala ni nilang gaw daw. Oh, asa man mo? Oh! Gaw!